Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaa kaninyo, Santos nga Ebanghelyo sa mala ni San Lucas. Mingon sa Jesus yung mga tinunan. Busa, pag maluluyon kamo, inyong maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikatao. Ang Diyos, dili siya maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, o kamo sa dili pakasadon sa Diyos. Pasilua sila, o ang Diyos, upasaylo sa kaninyo. Paghatag kamo sa uban, o ang Diyos maghatag usab kaninyo. Makadawag gani ninyo ang hustong takos. Pakapinan pa kayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahapgom. Agtasanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausa ang taksanan na gamiton sa Diyos alang kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Si Father Henry Nouwen, professor kinisa sa School of Divinity sa Harvard University. Nagsulat siya daghan ka espirituhan ng mga libro. Doon na siya lam kasinatian sa pagkatao sa Diyos. Diyos ang amahan ni Jesus, uban sa sambingay sad sa anak nga usikan. Sa tibok niyang kinabuhi, ang sabingay nahimo niyang paborito kayang topic siyang mga sermon, mga retreat, seminars. Kini nagpahayag sa misyon ni Jesus o sa misyon sa amahan diha sa buhat sa kaluwasan. Kini mao ang pagmaluluyon, paghigugma, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdon. Sa iyan ang katigulangon, gipili ni Father Henry Nouwen nga makinabuhi siya sama sa usa kayano kaayong murabag trabador, alagad sa usa ka institusyon, liarche. Kan sa mga tao, adunay mga pasyente ba, may physical and psychological nga mga problema. Ang iyang muto mao, pamuluyon, ingon, nga inyong amahan, maluluyon. Doon lang ang aspekto sa kaluoy, mausab ka ng gitawag ito, kunong nas paghukom, o dili ka hukman. Di istorya ang giasa may tungkol sa katao na namatay. Kaluoy sa Diyos, diyato siya sa ganahan sa langit, nalangit siya. Di sa ganahan sa langit, si Pedro, napahiyo mo kaya niya abi kaniya. Apan sa diha nakita sa niya, dayday bagang mga nangabot usab, nga pasudlon sa langit, nga masantos, nakurat siya ang nahingang ha, wa sa katingogod. Nakita niya
nga di ay iyang silingan ba, nakautang kaniya na santos, ang iyang kailangan mananapaw, nalangit sad. Ang mga palakubog kayo. Siya, mihunghong ni San Pedro ba, ngano langit man sila. Ug ngano sila doon hinggang haman, ug panagway, murag nahilo mo sa sila. Si Pedro, isubalik ug paghunghong sa dito kaniya. Nakugang na sila. Wala sila magdahaw usab nga, balangit ka. Sama sa ilang giingon, ang matag santos adunay kagahapon, ang matag makasala aduna sa ikagmaon. Pagkaindot unta ni ini, ang kalibutan kung ang mga tao mas maluluyon o dili kayo mahukmanon. Mag-ampo kita. May gugmaong Diyos ni ining panahon sa Kwarisma. Tabangi kami, kay punting amo ang mga mata sa imong anak, sa Jesus. Ug bukas amo ang kasing-kasing sa pagsunod sa iyang ehemplo, panag-ingnan. Tabangi kami, nga mutubo nga mas lig-on pinaagi sa pagkaton sa pag-ingon dili sa among mga sala o sa among mga kapakyasan. Tabangi kami sa paggahin og dugang panahon, pag-ampo, pagigsulti, pagpaminaw kanimo. Tabangi kami nga makita ang mga panag-ingnan sa uban o paambit kung unsa nga naa kanimo sa makabus. Gigutom ug walay mga puloy-anan. Ipahay na mo kini, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mama Mary, grant me the grace to be humble and honest in admitting my sins. Mulangin ng Diyos magagawang sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. The bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.